Sama sa miaging katuigan, idili gihapon sa Mandaue City ang pagpamaligya ug mga pabuto diha sa Dakbayan. Atong sayran sa live report ni Nico Sereno. Nico? Yes, sama sa naandan, idili gihapon kining selling sa mga firecrackers o pabuto diha sa Mandaue City alang kuno sa kaluwasan sa mga residente. Sa unang adlaw sa Misa de Gallo, nagsugwak ang mga tao nga nanimba sa National Shrine of St. Joseph sa Mandaue City. Tungod sa kadaghan, naabot hangtod sa Heritage Plaza ug City Hall grounds ang mga manimbahay. Sagad nagtinguhang makakumpleto sa siyam ka adlaw nga tradisyon sa Pasko. Nakaalerto ang mga otoridad para masigurong hapsay ang kasaulugan. For Mandaue City area, nakatuang ibantayan ang napo sa mga church, kung identify the mga church and gym kung asa ibigay yung. Samtang sa nahaunang interview, gipahibaw ni Mayor Jong Kiuano magpabilin gihapon ang palisiya sa syudad kabahin sa pagpamaligya ug pabuto. Gidili gihapon ang pagpaninda og firecrackers sa Mandaue. Previous year dili ta mo allow ana diri. Oh, even kaning baligya gali kaning sa reclamation di mo gyud-allow ari ra man gyud ni sa mga malls. Oo. Ang if ever ganahan sila mo palit agto siguro sila sa Cebu City. Matud pa posible sa hinuon kuno nga may mga mugamit gihapon og pabuto pagsugat sa Pasko ug bag-ong tuig. Apan nag-awhag ang mayor kun mahimo adto sa mga designated firecracker zone. Ato nang gi-disallow gyud pagbaligya. Oh, ang pagbaligya. Oh, pero kanang pangutanan naman gyud magpabuto man. Di man ta ka pugungan na. No. Yes, nagi firecracker area. Ses kun kahinumduman pipila ka katuigan ang nilabay medyo taud-taud na hinon ni doon nagdisgrasya sa firecracker selling area diha sa Mandaue mao nga nadili na kining pagpamaligya og pabuto sa ilang dakbayan kinang gipanghinaot sab karon sa opisyales sa dakbayan nga mukopirara ang mga tawo alang sa ilang kaluwasan. Ses? Dagang salamat, Nico Sereno.